Dali ko ng Diyos ning matahom na usab nga kabuntagon maayong adlaw kaning tanan akong mga hinigugmang igsoon sa Ginoo ug mga higala. Ano na usab ang inyong ubos nga igsoon ang alagid sa Dios ang magoli ug aniya na sab kita padayon nga magatuon siyang mga pulong niining nausab nga adlaw ug nga ang ato karon nga tun-an mga igsoon kini ang atong mabasa dinhi sa sulat sa mga taga Tesalonica sa 1 Tesalonica kapitulo 5 1 paingon sa 23. Naguluhan kini maigsoon ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Praise God. Ako pagabasahon maigsoon 1 Tesalonica kapitulo 5 versikulo 1. Apan mahitungod sa mga panahon ug mga pitsa mga igsoon, kamo wala na magkinahanglan nga pagasulutan pa. Kay kamo nasayod na pag-ayo nga ang adlaw sa Ginoo moabot ra unya sama sa kawatan sa kagabihon. Sa diha nga ang mga tawo magakanayon aniya ang kalinaw ug kasiguruhan. Sa kalit moabot kanila ang pagkalaglag, maingon sa pagbati sa kasakit nga moabot sa babae nga talianak ug sila dili makaikyas. Apan mag-igsoon kamo wala diha sa kangitngit nga tungod niana paghikalitan kamo sa pag-abot sa maong adlaw maingon sa kawatan. Kay kamong tanan mga anak sa kahayag ug mga anak sa adlaw, kita dili iya sa kagabihon o sa kangitngit. Busa dili kita magpangatulog ingon sa kinabuhat sa uban. Hinunua managtukaw kita o magmahusay sa hunahuna. Kay sila nga mga nagakatulog sa kagabihon ug sila nga nangahubog sa kagabihon. Apan maingon na kita iya man sa adlaw, magmahusay kita sa hunahuna ug magsulob kita sa katamaya nga mao ang pagtuo ug paghigugma ug sa salukot nga mao ang paglaom sa kaluwasan. Kay kita wala itagana sa Dios alang sa kapungot, hinunua aron sa pagkabot sa kaluwasan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga namatay alang kanato aron nga bisan magatukaw kita o magakatulog kita mabuhi uban kaniya. Busa magdinasigay kamo ang usag-usa ug maglinig-unay kamo ang usag-usa ingon sa inyong ginabuhat karon. Apan mga muyo kami kaninyo mga igsoon nga unta inyong pasidunggan sila ang mga nagapangabudlay diha kaninyo ug nagapangulo kaninyo diha sa Ginoo ug nagatambag kaninyo. Ug uban sa gugma pagkamahalan ninyo sila pag-ayo tungod sa ilang mga buhat, magdinaitay kamo tali sa inyong kaugalingon ug tambagan namo kamo mga igsoon nga inyong mayamayan ang mga bagdoy, inyong dasigon ang mga nawad-an sa paglaom, inyong tabangan ang mga mahuyang. Magpailubon kamo kanilang tanan. Matnguni nga wala kaninyo magabalos og dutan sa daotan, hinunua tinguhaan ninyo sa kanunay ang pagbuhat ug maayo ang usa ngadto sa usa ug sa tanan. Pagkalipay kamo sa kanunay, pagampo kamo sa walay paghunong, pagpasalamaton kamo sa tanang higayon kay kini mao ang pagbuot sa Dios diha kang Kristo Jesus alang kaninyo. Ayaw ninyo pagpalunga ang espiritu, ayaw ninyo pagtamaya ang pagpanghimog propesiya, hinunua sulay ninyo ang tanang butang, sagupan ninyo ang mayo. Likay ninyo ang tanang dagway sa kadautan. Ang Dios kalinaw magabalan unta sa tibok ang pagkatao sa inyong bug-os nga espiritu, kalag ug lawas, pagabantayan unta nga kini dili masalaway na nigabot sa atong Ginoong Hesukristo. Kasaligan siya nga nagtawag kaninyo og kini iya gayud nga pagatumanon. Dalay ko na Dios migsoon sa iyang mga pulong. Hallelujah. Dini migsoon sa atong gibasa karon sa sulat ni Apostol Pablo sa mga magtutuo sa Tesalonica sa 1 Tesalonica kapitulo 5. Dini migsoon hisgutan ni Apostol Pablo ang mahitungod migsoon sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. O sa pag-anhi aron sa pagluwas sa atong Dios sa matag usa sa iyang mga linwas, sa iyang iglesia nga mao ang iyang mga katawhan. Praise God. Akong basahon pagbalik migsoon 1 Tesalonica
Kapitulo 5, versikulo 1. Ang may tungod sa panahon apan may tungod sa panahon og mga pitsa mga igsoon, kamo wala na magkinahanglan nga pagasulatan pa. Versikulo 2. Kay kamo nasayod na pag-ayo nga ang adlaw sa Ginoo maubot ra unya sama sa kawatan sa kagabhion. Praise God, hallelujah. Mato pa may igsoon ni Apostol Pablo, may tungod sa panahon, pitsa, mato pa wala na kinahanglan nga pagasulatan pa ang mga kaigsuonan. Kita usab may igsoon sa atong panahon. Kay mato pa magigsoon sa versikulo 2, kay kamo nasayod na pag-ayo nga ang adlaw sa Ginoo maubot ra unya sama sa kawatan sa kagabhion. Ang adlaw sa Ginoo, ang pagbalik sa Ginoo maigsoon, ang pagbalik sa atong Dios aron sa pagluwas sa matag usa, aron sa paghukom sa kalibutan. Mato pa maubot maigsoon ra unya sama sa kawatan sa kagabhion. So, sama sa kawatan maigsoon, walay nahibalo, walay nasayod. Mato pa maigsoon sulat dito sa Mateo nga bisan pagani maigsoon ang mga manulunda sa langit maigsoon, wala nahibalo maigsoon. Bisan ang anak gawas sa amahan lamang, gawas lamang sa Dios maigsoon. Sa atong Ginoong Dios siya ang nahibalo maigsoon sa panahon ug takna nga siya mo anhi, siya mo balik maigsoon. Hallelujah. Versikulo 3. Sadya nga ang mga tao magkanayon ani ang kalinaw ug kasiguruhan. Sa kalit moabot kanila ang pagkalaglag, maingon sa pagbati sa kasakit nga moabot sa babae nga talianak ug sila dili makaikyas. Hallelujah. Dinhi maigsoon mato pa ang pagbalik sa Ginoo, ang pag-abot sa atong Ginoong Dios aron sa pagkuha maigsoon sa iyang mga piniling mga katawhan sa mga linuwas sama sa kawatan nga moabot maigsoon sa takna nga wala nato mahibaloy maigsoon. Sa takna baka sa kagabhion, sa kaadlawon o unsa man nga oras maigsoon ang kawatan moabot walay nahibalo niini maigsoon. Ug mato pa nga sadya nga ang mga tao magakanayon, sadya maigsoon nga ang mga tao maigsoon magsulti, mato pa maigsoon magakanayon. Ani ang kalinaw ug kasiguruhan. So sadya nga ang tao maigsoon kumpiyansa tungod kay anaa diha ang kalinaw, anaa diha ang kasiguruhan. Security, no? Mato pa sa kalit moabot kanila ang pagkalaglag. Praise God. Mo kini maigsoon kasagaran ang panghitabo maigsoon. Sadya nga ang tao, mga tao ana maigsoon sa kumpiyansa. Nagtuo sila maigsoon nga malinawon ang panahon, ana ang kasiguruhan, walay problema. Mato pa sa kalit moabot kanila ang pagkalaglag. Diha moabot maigsoon ang wala dahumang mga panghitabo sama sa mga trahedya, mga kalamidad, no? Hallelujah. Walay tao nga nasayod maigsoon moabot ang mga disgrasya, no? Kay kung mahibalo pa ang tao maigsoon, wala untay mahitabo nga disgrasya, wala untay mahitabo nga kawat, no? Kung nasayod pa ang matag usa kung unsang orasa o unsang panahon maigsoon moabot ang mga butang sama nianing mga trahedya o mga katalagman sama sa pag-abot usahay maigsoon sa linog, no? Wala nahibalo maigsoon kanu sa maglinog o moabot maigsoon adunay mga disgrasya maigsoon sama sa disgrasya di sa kadalanan. So adunay disgrasya maigsoon mahitungod sa pagpanulis, no? O pagpamatay sa bisan unsa man maigsoon nga paagi maigsoon nga usahay moabot maigsoon sa katawhan
nga mga trahedya maigsoon, mga linog, baha, gubat, no? Kini ang gubat usab maigsoon, walay nahibalo maigsoon nga maggubat karon, no? Kay kung mahibalo pa ang tao maigsoon nga adunay gubat nga mahitabo, ang mga tao niana nga dapit maigsoon niana nga lugar o nasod o lungsod o barangay, mupahawa na sila maigsoon kung adunay ilang kasayuran nga maggubat nianang adlaw, nianang taknaa, no? Ang kasagaran maigsoon sa panahon sa gubat ay na makabantay ang mga tao maigsoon nga nagsugod na ang gubat maigsoon. Sama sa nahitabo maigsoon sa Israel, no? Sa diha nga niatake ang mga Hamas maigsoon sa panahon nga adunay ilang seremonyas usa ka festival, nga diin maigsoon gilusob sila maigsoon sa mga Hamas. Ang mga tao didto maigsoon wala gyud nahibalo maigsoon. Wala gid sila kasayuran, maayo ang ilang pagkanta-kanta, maayo ang ilang pagsayaw-sayaw. Apan mauna di ay maigsoon ang pag-abot maigsoon sa dako nga trahedya, no? Dako nga kadaotan, daot maigsoon nga nikutlo sa daghang mga kinabuhi maigsoon tungod sa kamatay nga gihimo maigsoon sa mga Hamas militants maigsoon. Ug nga mao kato ang sinugdan sa gubat maigsoon, tali sa Hamas militants ug sa Israel nga nagpadayon hantod niining mga adlaw. So moabot maigsoon kini mato pa kalit moabot kanila ang pagkalaglag. So ang mga tao maigsoon sa mao nga dapit maigsoon diin giatake sila maigsoon sa mga Hamas, niabot ang kalit nga pagkalaglag nga pagtuon nila maigsoon ana ang kalinaw, ana ang kasiguruhan, apan niabot ang pagkalaglag. Maingon man usab maigsoon usahay sa kinabuhi sa matag usa maigsoon moabot maigsoon nga wala lamang dahuma. So sa katawo nga moabot kaniya ang disgrasya, moabot kaniya ang unsa man nga problema, adunay pagpangawat, adunay mga moabot maigsoon nga wala lamang dahuma maigsoon nga katalagman, no? Nga masinati maigsoon sa mga tao. Kay kini mato pa maigsoon sama sa babae nga talianak ug sila dili makaikyas. Kini maigsoon moabot sa kinabuhi sa matag usa ka tawo nga wala mahibalo maigsoon. Taliwala maigsoon nga sama kini sa babae nga talianak. So ang babae nga talianak maigsoon usahay nahibalo siya maigsoon unsa nga bulana siya manganak, apan wala gid siya mahibalo maigsoon og unsa ang tukma nga oras o adlaw maigsoon, minuto nga moanak siya maigsoon sa kabata. So mao usab maigsoon ang mga panghitabo nga nagakahitabo maigsoon sa kalibutan, usahay nahibalo kita maigsoon nga moabot gyud kanang mao nga mga katalagman, no? Sumala sa balaang kasulatan ang mga panghitabo nga nagakahitabo karon maigsoon nahisulat na kini maigsoon sa balaang kasulatan, mga gubat, kamatay, mga linog, kini dungog-dungog sa gubat. So naa kini maigsoon sa balaang kasulatan atong mabasa maigsoon. Kini nga mga kasakit, kini nga mga panghitabo magakahitabo gayud sa atong panahon. Apan wala kita mahibalo maigsoon kung kanus-a ug unsa gyud ang tukma nga tuig o bulan o adlaw o oras maigsoon ang pag-abot sa mao nga mga gubat maigsoon sa atong nasod o sa ato ba maigsoon nga lugar o lungsod maigsoon asa kita nahimutang, no? Bersikulo 4. Apan mga igsoon kamo wala diha sa kangit-ngit nga tungod niana pagahikalitan kamo sa pag-abot sa maong adlaw maingon sa kawatan.
So kini maigsoon, balik ta maigsoon ang ato nga pagtulon na mahitungod ang pag-abot pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Apan mato pa maigsoon kamo wala di as kangit-ngit nga tungod niya napakilitan kamo sa pag-abot sa maong adlaw maingon sa kawatan. So ang pagbalik sa Ginoo sama sa kawatan atong gisgutan maigsoon ang mga butang nga nagakahitabo maigsoon, mga katalagman o mga trahedya o unsa ba maigsoon nga mga kalamidad nga mag-aabot. Sama-sama niya na maigsoon ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pagkuha niya sa iyang mga katawhan, kita nga ang iyang iglesia, no? Versikulo 5, kay kamong tanan mga anak sa kahayag o mga anak sa adlaw. So kita kuno maigsoon nga mga katawhan sa Dios, kitang mga anak sa Dios, gitawag kita maigsoon nga mga anak sa kahayag o mga anak sa adlaw. So anaa diha maigsoon ang kahimtang nga diin maigsoon nga kung kita di ay mga katawhan sa Dios, sama kita maigsoon nga anaa kita maigsoon sa kahayag, no? Tungod kay gitawag kita nga mga anak sa kahayag o mga anak sa adlaw. So sama sa adlaw maigsoon o karong adlaw maigsoon, maanindot ang adlaw, nagpakita ang kahayag sa adlaw. So walay kangit-ngit, no, nga diin nakasalipod maigsoon o nakasalimbong maigsoon sa mga katawhan. So kung panahon sa adlaw, no, kung naa kita sa kahayag, anaa ang kahayag bakha maigsoon sa suga sama sa kagabihon, kung anaa ang suga maigsoon sama sa suga sa elektrisidad, bisan sa usa ka syudad o sa kalungsod maigsoon o sa kabalay, kung anaa maigsoon ang kahayag sa suga sa elektrisidad. So anaa diha maigsoon ang kahimtang diin maigsoon nga ikaw maigsoon makakita maigsoon sa imong palibot nga diin kini makahatag kanimo maigsoon og paagi nga ikaw maandam sa kanunay, no? Tungod kay anaa may kahayag, wala may kangit-ngit maigsoon, no, nga tabon, nakasalimbong kanimo kung anaa ka maigsoon sa dapit nga anaa ang kahayag sa mga suga, no, o sa adlaw labaw sa tanan, no, kung anaa ka panahon sa adlaw, anaa kita sa panahon sa adlaw. Matupag kita dili iyas kagabihon o sa kangit-ngit. So dinhi maigsoon gikomparar nga kitang mga anak sa kahayag, mga anak sa adlaw, dili kita iyas kagabihon o sa kangit-ngit. So aduna say maigsoon aduna bay pagkumparar maigsoon sa anaa usab ang kagabihon o sa kangit-ngit, no? Kini ang kagabihon nagisgot maigsoon diha sa kangit-ngitan, no, o sa adlaw sa gabii. So aduna usay mga tawo maigsoon nga sila anaa maigsoon kabahin sila maigsoon sa lugar sa kagabihon o sa kangit-ngit. So kining mga tawo maigsoon nga anaa sa nagkinabuhi diha sa kangit-ngit, nagahulagoy maigsoon sa mga katawhan usab nga aniya sa kalibutan. Ang kalibutan maigsoon gihulagoy kini maigsoon sa mangit-ngit nga kahimtang maigsoon kung aniya kita sa kalibutan, no? Tungod sa kadaotan, tungod sa ang daotan maoy naggahom maigsoon sa kalibutan karon, sa atong kahimtang, si Satanas maigsoon iyang giharian ang kalibutan ato pa siya ang Dios usab niining kalibutan, no? Adunay atong makagagahom nga Dios, ang atong Ginoong Dios, ang atong Ginoong Hesukristo nga nagahari sa tibuok kalibutan,
tibuok universo, apan si Satanas usab maigsoon, siya usab maigsoon nagahari dinhi maigsoon sa sistema nato maigsoon kung unsa man ang mga kalihukan nga ginahimo dinhi sa kalibutan. Taliwala nga dili gid siya mao ang nagamando sa tanan tibuok kalibutan unsa ang panghitabo, apan pipila ka bahin maigsoon dinhi sa kalibutan iya usab nga gimanduan, gigamhan. Kini ang mga katawhan nga ania maigsoon sa kahimtang nga anaa sila maigsoon sa kangitngitan o anaa sa kagabhion ang ilang kinabuhi, no? Kung anaa kita maigsoon sa kahimtang nga anaa pa maigsoon kita sa kasalanan o sa buhat nga daotan maigsoon, ang atong kinabuhi sulusama maigsoon anaa sa kagabhion ug anaa sa kangitngit, no? Anaa kita sa kangitngitan. So kung ang usa ka tawo anaa sa kangitngitan, siya nagduhiraw, siya nagpangapkap maigsoon tungod kay dili man siya makakita kung unsa ang mga butang sa iyang palibot, no? Dili siya makakita kung unsa man ang iyang sa iyang paglakaw. So siya nagaduhiraw maigsoon, nagapangapkap, no? Nagapamasin nga o wala masayod sa bisan unsa na lang nga iyang maasa siya maigsoon makapadulong tungod kay anaa man siya maigsoon sa dapit sa kangitngitan. Busa nga diri gikumparar maigsoon sa bersikulo 5, 1 Tesalonica 5 bersikulo 5, ang kahimtang maigsoon sa mga tawo nga mga anak sa kahayag, mga anak sa adlaw, kini ang mga katawhan sa Dios o kita nga mga linuwas sa Dios, gikumparar kita usab sa mga tawo nga anaa sa kangitngitan maigsoon. Anaa sila, ang ilang kinabuhi anaa sa kangiob sa kagabhion. Bersikulo 6, busa dili kita managpangatulog ingon sa gibuhat sa uban. Hinano managtukaw kita nga magmahusay sa unahuna. Busa nga mato pa maigsoon tungod kita iyaman sa mga kita nga iyaman sa anak sa kahayag, iyaman kita sa Dios maigsoon, iyaman kita nga mga katawhan sa Dios. Mato pa dili kita magpangatulog ingon sa ginabuhat sa uban. So dili kita magatulog ingon sa ginabuhat niadtong mga tawo nga anaa sa kagabhion, anaa sa kangitngit. So mao kini maigsoon. O kung dili mato pa hinunua managtukaw kita nga magmahusay sa hunahuna. So kinahanglan nga kanunay kita magbinantayon, managtukaw, kanunay kita magbantay mga igsoon. Ug mato pa kita magmahusay sa hunahuna, kinahanglan nga kanunay andam anaa maigsoon sa anaa kita sa kalinaw diya sa atong mga hunahuna. Kinahanglan nga kanunay kita maigsoon magapanghunahuna maigsoon diha maigsoon sa mabinantayon nga paagi maigsoon. Kanunay kita magmainampingon sa bisan unsa nga atong pagabuhaton maigsoon. Kinahanglan nga plastar ang atong pagabuhaton sa bisan unsa man nga paagi. Kinahanglan mahibalo kita maigsoon sa pag kwinta, no, sa mga panahon sa pag kanunay maigsoon nga pagpahimutang sa bisan unsa nga atong pagabuhaton nga nahibalo kita nga ang atong ginabuhat matarong o maayo nga mga buhat nga kini makapahimuot sa Dios. Kay sila nga mga nagakatulog nangatulog sa kagabhion ug sila nga nagakahubog sa kagabhion. Ato pa maigsoon ang mga katawhan sa kalibutan nga dili mga linuwas, dili mga katawhan sa Dios, mato pa nangatulog sa kagabhion. So sila maigsoon
anaa lang gyud sa kahimtang nga nangatulog. Wala sila pagbantay, no? Ang tao nga nagakatulog mo igsoon, kumpiyansa gyud, no? Relax, katulog biya. So wala siya'y pag wala na siya'y paghinungod kung unsa ang mahitabo sa iyang palibot tungod kay wala naman siya magbantay kay nagakatulog lagi. Sila nga nagakahubog mao ra gyapon maigsoon kini ang nagakahubog nangahubog sa kagabhion. So ang tao nga atong makita maigsoon ang usa ka hubog padulong gina sa pagkatulog maigsoon. Ang hubog matulog na lang bisan asa, no? Makita nimo maigsoon matulog na lang diha sa dapin sa dalan, matulog diha sa kasagbutan unsa ba maigsoon sa lataran, o bisan asa na lang nga dapit maigsoon matulog ang tao. Bisan diha sa kanal, no? Bisan pa gani ang hubog maigsoon nga tao matulog bisan nga adunay ulan, no? Tungod kay siya maigsoon anaa sa kahimtang maigsoon nga anaa siya sa kangitngit, anaa siya sa kagabhion, wala masayod kung unsa ang nagakitabo sa iyang palibot maigsoon. Wala na siya hinungod maigsoon kung unsa ang anaa diha maigsoon, anaa ba siya sa dapit nga mahugaw, anaa ba siya sa basurahan, anaa ba siya sa katubigan, o asa ba siya maigsoon nahimutang. So ang iyang matulog siya, no? Mao kana maigsoon ang unsa ka makaluluoy ang tao maigsoon nga ang iyang kahimtang anaa siya maigsoon sa kahimtang nga ang iyang kinabuhi naa sa kagabhion ug anaa sa kangitngit, no? Anaa siya sa kangitngitan. Sama siya sa usa ka tawo nga hubog nga natulog, walay panghibalo kung unsa ang magakahitabo kaniya maigsoon ug unsa iyang dangatan. Unsa ka makaluluoy sa mao nga kahimtang igsoon. Apan maingon nga kita iya man sa adlaw, bersikulo 8, magmahusay kita sa unahuna ug magsulob kita sa katamaya nga mao ang pagtuo ug paghigugma og salukot nga mao ang paglaom sa kaluwasan. Apan maingon na kita mga iya man sa adlaw, hallelujah, ang adlaw din migsoon pahinungod may tungod sa atong Ginoong Dios, no? Siya ang kahayag, no? Ang atong Dios migsoon. Sama sa adlaw, no? Kita nga maingon na kita iya man sa adlaw, mga anak kita sa kahayag, mga anak kita sa adlaw migsoon mato pa sa bersikulo 5, kay kamong tanan mga anak sa kahayag ug mga anak sa adlaw, dinhi migsoon sa 8. Apan maingon na kita iya man sa adlaw, mga anak man kita sa adlaw migsoon sa atong Dios, sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Hesukristo, magmahusay kita sa unahuna. So kinahanglan nga malinawon kita migsoon, magmalinawon kita sa atong unahuna. Ang kalinaw kinahanglan nga anaa kanato. Og magsulob kita sa kutamaya nga mao ang pagtuo. So atong isulob migsoon ang kutamaya. Kini ang kutamaya migsoon sa lipod kini migsoon panagang sa atong dughan, no? Kung sama sa atong makita migsoon sa kasundaluhan, kini ang kutamaya migsoon sa moderno karon nga panahon mo kini ang bulletproof, no? Sa diha nga kini gamiton sa usa ka sundalo, makasalig siya migsoon nga kung dunay kaaway nga mopusil kaniya migsoon sa iyang lawas tungod sa bulletproof nga iyang nasulob migsoon, dili siya migsoon dutlan, no? Dili siya samdan tungod sa iyang gisulob nga bulletproof. O mao kini ang kutamaya, matupang nga mao ang pagtuo. Kung aduna kitay pagtuo migsoon dito sa sulat usab ni Apostol Pablo sa taga-Efeso nga kini ang pagtuo ato usab kini nga taming, no? Shield kini ang pagtuo, shield of faith, no? Kini usa nato kataming maigsoon atong panagang, no? Bisan unsa maigsoon ang itira kanato sa kaaway, bisan unsa ang ipusil kanato ni Satanas maigsoon,
pusilon man kita niyag masinggan maigsoon, iya man kitang tirahan o missiles o unsa ba nga bomba maigsoon. Kung adunay kitay pagtuo, mao kini maigsoon ang atong taming, no? Mao kini ang mutabon kanato maigsoon, musalimbong kanato maigsoon. Diha kita maigsoon makasiguro nga kita maigsoon dili madaot maigsoon, dili maigo sa bisan unsa man nga itira ni Satanas sa kaaway kanato maigsoon. Ug mato pa og paghigugma og sa salukot nga mao ang paglaom sa kaluwasan. Salukot maigsoon, kini ang salukot maigsoon sa English ni helmet, no? Salukot kalo maigsoon sa paglaom sa kaluwasan. Ug mato pa isulob nato kini ang paghigugma og sa salukot, no, sa paghigugma. Ang paghigugma maigsoon usa kini kabunga sa Espiritu Santo. Mabasa kini maigsoon sa Galacia 5:23 diin maigsoon nagisgot nga ang kalinaw gugma kini maigsoon bunga sa Espiritu Santo. So kung ana ang Espiritu Santo kanato maigsoon, ana sa atong mga kasing-kasing ana sa atong tatag sa kinabuhi ang paghigugma tungod sa Espiritu Santo nga niya kanato, ug ato sab nga isulob ang salukot o ang kalo nga mao ang paglaom sa kaluwasan. So kung adunay kitay helmet maigsoon sama sa usa ka sundalo, ang helmet maigsoon mo kini maigsoon ang salipod sa ulo, no? Sa panahon maigsoon nga adunay gubat nga mahitabo maigsoon, ang helmet sa mga sundalo maigsoon dili na maigsoon yanong maguba, no? Tungod kay ang kanang helmet nga ginahimo maigsoon baga kana maigsoon nga asiro, no? Ang diin nga dili dali-dali maigsoon maguba sa bala maigsoon sa panahon sa panagubat. Busa nga naka-helmet ang mga kasundaluhan maigsoon sa panahon diya sa panggubatan. Mato pa ang helmet nga mao ang paglaom sa kaluwasan. So pinaagi sa helmet makalaom sila maigsoon nga kung ang bala moigo sa ilang ulo maigsoon dili kini modulot maigsoon o dili maigsoon maigo direkta ang ilang ulo tungod sa helmet nga nakakalo kanila maigsoon. Mao kini ang paglaom sa kaluwasan. Mao usab maigsoon ang atong pagtuo, mao ang atong taming o mao kini maigsoon ang atong isulob ang paghigugma sa Dios maigsoon nga diin ang gugma sa Dios mao kini ang iyang grasya kaluoy kanato nga diin naghari maigsoon ang gugma sa atong Ginoong Dios sa atong kinabuhi, diin nga ana ang iyang pag-amping kanato. Ang atong kalo usab nga mao ang paglaom, ang salukot paglaom sa kaluwasan nga ato usab nabatunan maigsoon. Hallelujah. Nga diin nagahatag kanato og seguridad sa atong mga ulo, sa atong unahuna nga adunay kitay paglaom sa atong kaluwasan tungod sa atong pagtuo sa atong Ginoong Jesucristo. Bersikulo 9, kay kita wala itagana sa Dios alang sa kapungot, hinuwa aron sa pagkabot sa kaluwasan pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo. Mato pa maigsoon, wala kita gitagana sa Dios alang sa kapungot, wala kita iandam sa Ginoo aron sa kapungot nga umalabot maigsoon. Sa diha nga iyang paghahukman ang kalibutan, sa diha nga ibuo niya ang iyang kaligot-got sa mga katawhan nga diin wala na nagpanuo sa Dios. Mato pa hinunoa aron sa pagkabot sa kaluwasan. Kita maigsoon nga iyang mga katawhan, kita ang iyang mga pinili, kita ang iyang iglesia, mato pa kita managpagkabot maigsoon sa kaluwasan pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo. Hallelujah. Kita gitagan-an maigsoon og kaluwasan pinaagi sa atong Ginoong Hesus. Wala kita maigsoon gitagan-an sa Dios nga aron nga makadawat sa iyang kapungot, aron nga iyang hukman. Kita maigsoon aron iyang pagluwason.
Bersikulo 10 nga namatay alang kanato ang atong Ginoong Jesucristo aron nga bisan magatukaw kita o magakatulog kita mabuhi uban kaniya. Bisan magatukaw kita, bisan nga sadya maigsoon na kita magabantay kanunay o anaa kita maigsoon sa kahimtang mabinantayon o magakatulog kini maigsoon nagdiscuss mi tungod sa espirituhanong nga kahimtang, no? Ang pagkatulog maigsoon mo ang dili ang pagkatulog nagdiskutan ni maigsoon nag-iisgot maigsoon sa pagkatulog nga diha maigsoon usahay masinati sa mga tao sa panahon sa kamatayon. So ang mga katawhan sa Dios, ang mga anak sa Dios, sa diha nga mamatay sila maigsoon, mabasa nato diri sa Biblia nga sila katulog o nga sa panahon mato pa kita mabuhi uban kaniya. So kay kung ang giisgutan dinhi katulog nga natural maigsoon, giisgutan dinhi sa unahan nga kita mabuhi sa ato pa. Ang magakatulog nga giisgutan dinhi maigsoon, magatukaw o magakatulog o magatukaw kita, magapadayon kita diha sa atong pagpamuhat sa pagtukaw sa pagkamabinantayon sa pagbalik sa atong Ginoo o magakatulog o mamatay maigsoon diha sa atong pagtuo sa Ginoo. Mamatay kita kay mamatay man gyud ang tawo maigsoon, gibutan man nga ang tawo mamatay sa makausa. Human ni ana maigsoon hukman kita ang tawo, no? Magakatulog kita mabuhi kung kita ana maigsoon sa atong pagtuo sa atong Ginoong Jesucristo. Busa magdinasigay kamo ang usag-usa, maglinig-unay kamo ang usag-usa ingon sa inyong ginabuhat karon. Bersikulo 11. Apan mangamuyo kami kaninyo maigsoon nga unta inyong pasidunggan sila nga nagapangabudlay diha kaninyo o nagapangulo diha sa Ginoo nga nagatambag kaninyo. Og uban sa gugma pagkahamalan niyo sila pag-ayo tungod sa ilang buhat. Magdinaytay kamo tali sining kaugalingon. So dinhi maigsoon gipahinumduman usab ang mga kaigsuonan gitambagan ni Apostol Pablo sa diin maigsoon sa pagpasidungog sa mga alagad sa Dios usab nga nagapangabudlay, nagapamuhat diha sa buluhaton sa pagpangalagad, pagministeryo sa pagpanulo sa mga pulong sa iyang mga katawhan. Mato pa kanila nga nagatambag kaninyo ug uban sa gugma pagkamahalin niyo sila pag-ayo tungod sa ilang mga buhat. Sila maigsoon kinahanglan nga atong balusan ang mga alagad sa Dios diha maigsoon sa gugma, no? Ato silang ipakita nato ang ato usab nga pagmahal nga espirituhanon sa pasidungog kanila pinaagi sa ato nga suporta kanila sa unsa man nga paagi. Ug mato pa magdinaytay kamo tali sa inyong kaugalingon. So kinahanglan aduna kitay panagdait sa matag usa. Aduna kitay kalinaw sa matag usa, no? Kinahanglan likihan nato maigsoon ang kasamok, no? Ang panagdait mo gikinahanglan tungod kay ang Dios maigsoon Dios sa kalinaw. Siya ang hari kanato sa kinahanglan nga ang pakigdait sa Dios makita usab diha sa atong tagsa kinabuhi. Kung tabangan namo kamo maigsoon nga inyong maymayan ang mga bagdoy, inyong dasigon ang mga nawad-an sa paglaom, inyong tabangan ang mga mahuyang, magmapailubon kamo kanilang tanan. So mo ni usab maison atong usab pagabuhaton nga mato pa ato nga tambagan ang mga nagabagdoy maigsoon diha sa ilang pagtuo o mato pa dasigon nato ang nawad-an sa paglaom naa sa kaluyahon maigsoon ato silang dasigon ang matag usa, no? Atong mga igsoon sa Ginoo. O mato pa inyong tabangan ang mga mahuyang ato sa tabangan sila nga mga mahuyang, sila nga mga ubos maigsoon ang kahimtang, no, sa unsa ba ka nga matang sa ilang kinabuhi, no? Mato pa magpailubon kamo kanilang tanan kinahanglan magapailob kita maigsoon
sa tanan, no. Atong ipakita ang atong pagka mapailubon. Matuni nga wala kanini magabalos sa dautan ug sa dautan. So wani mo usab ni igsoon kinahanglan nga dili kita magbalos og dautan sa buhat nga dautan. Hinunua tinguhaan ninyo sa kanunay ang pagbuhat ug maayo ang usa ngadto sa usa ug sa tanan. So atong buhaton mato pa kanunay kita magabuhat og maayo sa usag usa og sa tanan. So sa tanan bisan pa katong nagabuhat kanatong dautan kinahanglan nga dili kita magbalos og dautan kung ano na may lutos kanato maigsoon mato pa atong panghinautan sila nga nagalutos kanato maigsoon mapailubon kita kanila maigsoon dili kita mobalos sa pagbuhat sa dautan kay ang Dios lamang maigsoon siya nagapasalig siyang pulong nga iya ang panimalos siya ang magabalos maigsoon sa usab usa mato pa pagkalipay kamo kanunay kinahanglan maigsoon kita magakalipay kanunay di sa Ginoo sa atong pagtuo pagampo kamo sa walay paghunong bersikulo 17 18 pag mapasalamaton kamo sa tanang higayon kaya kinahanglan kita magpasalamaton maigsoon sa tanang higayon tanang panahon maigsoon unsa man naa kita sa problema naa kita sa kalisdanan kinahanglan nga padayon kita magpasalamaton di sa Ginoo kay kini mo ang pagbuot sa Dios diha kang Kristo Jesus alang kaninyo ayaw ninyo pagpalong ang espiritu bersikulo 19 yan nga dili nato maigsoon mato pa pagpalungon maigsoon dili nato tugutan maigsoon nga ang kainit maigsoon sa Espiritu Santo maundang dinhi sa atong mga kasing-kasing dinhi sa atong kinabuhi kinahanglan nga magpainiton kita kanunay di maigsoon sa espiritu no dili nato palungon ang espiritu ayaw ninyo pagtamaya ang pagpanghimog propesiya so dili nato maigsoon tamayon ang paghimog mga propesiya ang pagpanudlo may tungod sa pulong bersikulo 21 hinunua sulay ninyo ang tanang butang sagupan ninyo ang maayo so sulayan nato maigsoon mato pa ang tanang mga butang nga atong nakita maigsoon maayo matarong ug sagupon mato pa sagupan ninyo ang maayo atong dawaton unsa ang maayo no diha maigsoon sumala sa pulong sa Dios maigsoon sulayan nato maigsoon ang tanang butang no dili nato sulayan usab maigsoon ang mga butang dili maayo no o butang nga dautan no ang sulayan lamang nato maigsoon kung kanang butang atong nakita nga maayo ato lamang nga sulayan o nga kung ato kini nga makita nga maayo ato kini nga sagupon atong dawaton apan kung makita usab nato maigsoon nga kini daw maayo sa sinugdan apan dili day so dili usab nato maigsoon angay nga dawaton matupalikay ninyo ang tanang dagway sa kadautan so kinahanglan nga mulikay kita maigsoon sa tanang dagway sa dautan bisan unsa nga paagi maigsoon nga atong nakita nga dautan kinahanglan nga atong likihan sama sa pagpamakak unsa man klase nga pagpanglimbong unsa nga buhat maigsoon nga dili matarong tanang dagway sa kadautan nga atong makita nga iya sa kalibutan nga dili gikan sa pulong sa Dios dili iya sa Dios nga paagi bisan unsa nga paagi maigsoon nga atong masayran nga kana iya sa dautan kinahanglan nga ato kanang alikayan ang Dios sa kalinaw magabalaan unta sa inyong tibuok nga pagkatao ug sa inyong bug-os nga espiritu kalag ug lawas pagamatian unta kini nga dili masalawayon ini gabot sa atong Ginoong Kristo kini sa bersikulo 23 maigsoon giskutan dinhi maigsoon nga ang atong Dios maghatag unta og kalinaw ug magabalaan maigsoon sumato pa sa atong tibuok nga pagkatao sa atong bug-os nga espiritu kalag ug lawas gisgutan dinhi maigsoon ang tulo ka parte maigsoon sa atong tibuok nga pagkatao ang atong espiritu nga hinatag sa Dios nga diin kita maigsoon adunay kinabuhi nagininhawa kita tungod sa espiritu maigsoon nagihatag si Dios kanato diin usab anaa ang Espiritu Santo usab nagapuyo sulod sa atong mga espiritu mato pa sa atong kalag no ang atong kalag mao kini maigsoon na kita kini mismo maigsoon kinahanglan nga ang atong kalag anaa sa kita maigsoon putli sa atong kaugalingon uban sa atong espiritu ug mato pa og lawas no atong lawas maigsoon sa atong pisikal no
sa material nga makita may igsoon sa lawas ng bahin ang atong lawas. Mato pa pagabantian unta nga kini dili masalawayon. So ang atong espiritu ana ang Espiritu Santo sa Dios may igsoon magahari unta kanato ug ana ang pagkabalaan uban sa atong kalag, no? Kita mismo sa atong kaugalingon, kita tao adunay kitay kalag mo kita may igsoon. Mo kini ang atong true identity, no? Ang atong kinasuluran nga pagkatao kung kinsa kita. Mo kita mismo gihatagan sa Dios og kalag, no? Kay dili pwede migsoon ang usa ka tawo aduna lamang espiritu, no? Kay ang espiritu migsoon sama lamang sa hangin, dili makita migsoon kung ang espiritu lamang ang atong tan-awon, no? Ang espiritu samang lamang sa hangin migsoon. Kinahanglan nga adunay kalag, no? Adunay physical o diha sa kalag maigsoon makita usab ang physical nga bahin pinaagi tungod sa lawas, no? Sa atong body, no? Ato pa ug ang atong tibuok nga pagkatao, ang atong espiritu kalag ug lawas pagamantian unta nga kini dili masalawayon. So kinahanglan sa atong lawas atong ginabantian usab igsoon nga dili kini mahugawan maigsoon sa sala o dinhi sa kalibutan. So ang atong lawas atong ginabantian usab igsoon bisan pa sa atong lawas nga bahin sa ato nga tao nga sa atong pagkatao nga makita sa gawas nagbantay kita migsoon kung unsa ang pagkinabuhi sa pagkabalaan. So ang atong lawas migsoon atong ginaampingan nga dili kini masalawayon, atong ginabistihan sa maligdong maayo tarong pagpamisti dili salawayon nga mga bisti migsoon. Ang lalaki kinahanglan mahibalo migsoon sa paggamit sa mga bisti nga angayan dili masaway, no? Ang mga kababayenan usab dili mga bisti nga salawayon usab nga ana makita dili maayo migsoon nga tan-awon sa kalibutan, no? Ug nga mao kana migsoon kinahanglan nga atong tibuok nga pagkatao. Matud pa ana ang pagkabalaan. Matud pa inigabot sa atong Ginoong Kristo. Kasaligan siya nga nagatawag kaninyo og kini iya gayud nga pagatumanon bersikulo 24 katapusan migsoon. Kasaligan ang atong Ginoo, ang atong Ginoong Dios, ang atong Ginoong Kristo nga nagtawag kanato migsoon, nagpili kanato, nagluwas kanato migsoon, nagtubos kanato migsoon dito sa krus Kalbaryo pinaagi sa pagpakamatay aron kita migsoon mapasaylo nga atong mga sala, mahimo kita nga putli dili masalawayon, mahimo kita nga balaan nga mga anak sa Dios. Mo kini migsoon nagapasalig siya migsoon nga ang atong Ginoong Dios, ang atong Ginoong Kristo mobalik siya migsoon sa panahon nga gitagal migsoon. Hallelujah. Ug siya lamang nahibalo sa tanan. Ang pagbalik sa atong Ginoong Hesus migsoon wala na kinahanglan na migsoon nga mahibalo kita unsa nga panahon, unsa nga pitsa. Mao lamang nga kinahanglan kita migsoon mangandam, kinahanglan kita andam sa pag-anhi sa atong Ginoong Dios aron sa pagluwas kanato migsoon kinahanglan kita balaan na migsoon ang atong kalaglawas espiritu migsoon kinahanglan bug-os kini migsoon. Hallelujah nga balaan migsoon nga dili salawayon unya sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Kinahanglan nga ang atong tibuok nga pagkatao ang naggahom, ang magadominar migsoon, ang magahari mao ang atong Ginoong Dios pinaagi siyang balaang Espiritu Santo ang atong Ginoong Kristo. Dalaygon ng Dios migsoon siya mga pulong hinaut matang usa napanalanginan sa mga pulong si Dios karon nga atong ginatunan ang mahitungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Kristo. Ang Dios magapanglanan kanaton tanan og daghang salamat.